Katawhan sa Dios, kung adunay tawo nga nidaog-daog kaninyo og nitunglo kaninyo, di man ikining giingon sa Dios alang kanato. Lucas 6 versikulo 28, panalangini ang mutunglo kaninyo og pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Mao kana ang gusto sa Dios nga atong pagabuhaton igsoon. Kung adunay tawo nga mutunglo kanato, adunay tawo nga mudaog-daog kanato, ang best way nga atong buhaton is to pray. Atong iampo. Atong iampo sila ngadto sa Ginoo tungod kay ang Dios sa kanunay nagtan-aw sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Ang Dios nasayod sa matag usa kanato. Ang Dios mo panalangin, ang Dios ang mubalos. Ang Dios maghari kanunay sa atong kinabuhi. Ato silang iampo sa kanunay aron ang Dios mahimuot kanato ug aron sa ingon ang Dios mao gayud ang mubag-o sa mga tawo nga walay Kristo sa ilang kasing-kasing, walay Kristo sa ilang kinabuhi. Pinaagi kanimo igsoon, pinaagi sa imong pag-ampo kanila, sila makabaton og Kristo ug magkinabuhi sila nga Dios nun sa matag adlaw. Amen. God bless sa tanan.